Manunabang sa mga Kristiyano, para sa mga Anghelis, para sa mga patriarka, para sa mga propitas, para sa mga apostoles, para sa mga martires, para sa mga konkisores, para sa mga birhenes, para sa mga santos na tanan, para nga gipanamkon sa walay-buling sala nga panulundon, para sa mga sagrado yamot nga rosaryo, para sa palinaw, Ginoong Jesucristo Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasakop kami sa imo panabang santos nga inan sa Diyos. Dili mo biyaan ang among pagpangamuyo. Ali mo diha sa among mga kinahanglan. Duwason mo kami o siya, Ginoo. Sa katanan among mga katalagman o birhen sa gihapon na nahing mahigugmaon o bulahan. Igapon mo kami, Santos Nginan. Kamay mo kami ngayon, utarang at sa Kristo. Nagatugyan kami kami mo, Ginoo, sa kalag sa among iksoon, nga si Hilaria, aron kung patay sa iyang pagkamatay, bilis kalibutan, ang imong kaluoy, ang walang katapusan, o ang imong pasaylo, maana kaniya. Amen.